The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. John 3:36, he who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. John 3:18, he who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. John 3:3 and 7, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. John 14:6, our Lord Jesus Christ said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. John 8:32, the truth shall make you free. You shall know the truth, and the truth shall make you free. That's John 8:32. Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Romans 3:23, all have sinned and come short of the glory of God. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios dining adlaw, gikinahanglan ang atong himo og pagtasal, evaluation sa atong kaugalingon kung nanapa kita mga sala. So we go directly to the principle of 1 John 1:9. Aron kini atong mga sala nga niya manugaling dinhi sa atong kalag, ato kini isugid ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Dios diya sa 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan. The issue you're facing is not confession of sins, but by using your free will. Aron ikaw makahimos labing manungdanong desisyon nga imong mabuhat sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagdala kanamo ni dapitan usab aron kami makapadayon sa among spiritual momentum, pagpakaon sa among kalag, kay kini man lamang ang paagi nga ang among kalag magatubo pinagis pagtuon sa imong walang pulong adlaw-adlaw. Salamat o Dios sa imong pagpatinaw kanamo, pagpaklaro sa imong kamaturan. Aron amo kining gamiton sa among pagkinabuhing Kristohanon. Tangtanga mga babag niya sa mga nauna. Salamat niya among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga higala
atong mga subscribers, atong mga igsoon diyan ni Kristo, welcome na usab kaninyong tanan. Yan nasab kita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhan how to be truly happy in life. Of course, ang normal nga tao mo gyud makapanag-iya o maka experience in life. He will live a truly happy life. Pinagi sa kabubuton sa Diyos, pinagi sa mga paagi sa Diyos. Kaya mo na itong itunan. Now, okay, kita mga magtotoo, niya gibutang sa Diyos, niining kalibutan na, for a purpose. Ato naman ang itunan, ang tuyo ni mao nga kita, nga mga tao, maka pamatuod nga to ni Satanas, ang nagunag yung kaaway sa Diyos si Satanas, kanhi Lucifer, ipakita o ipamatuod kaniya kantong iyang apilar ngadto sa Diyos sa iyang paglalaglag, sayop gyud ang iyang pagapilar. Mao na nga kitang mga tao gibuhat sa Diyos for this purpose nga atong ipakita o ipruiba yun ito ni Satanas. Mao na yung purpose nato nga gibuhat ta sa Dios. O of course nga kita musod sa plano sa Dios. O naibaw naman ka ang kanang mechanics niini unsaon sa pagsod sa plano sa Dios. Pinagi sa imong pagdawat, pagtuo kang Jesucristo nga imong manluluwas na ikaw bautismuhan sa Espiritu Santo o ibutang kang adto sa imong pagkahiusa kang Ginoong Jesucristo hangtod sa katuran. Di na namatangtang. Okay, so niyata dinhin ining kalibutan na nangandam na kitandaan kay kita we are destined to live with God forever in eternity in heaven. Kay gibalhin naman ang atong panahon dinis kalibutan, gibalhin na ang atong panahon dito sa eternidad. O kini atong gisgutan, of course, na sa pulong sa Dios tanan. Now, it's true. And you must have noticed that aniya kita magapuyo lagi ni ining kalibutan na nga nagkagubot, nagkaguliyang, living in this confused, spoiled, corrupt, evil, pampered generation with great uncertainty. Why pagkasiguro? Now, kasagaran sa mga tao are miserably in a quandary. Nagis silang pagkalibog. And they keep asking about kinsa magid sila. Ug ang grabe pagyod, unsa may ilang tuuhan. That's the worst thing. What to believe in. Now, kini atong katilingban has already turned kining kamatuoran on its side, and what we used to be right is now considered wrong. And what used to be wrong is now considered right. Nasayod kanini. Saksi ka. Now, daghang mga tao nagapangita gyud sa katuyuan sa kinabuhi. They're searching for life's purpose, for peace, o kalipay lagi. Upon ultimately they find that what the world offers leaves them empty. Wala gyud. Now, ang atong Ginoong Jesucristo is the only hope. Siya ra gyud ang bugtong paglaom in all of these disappointments in life. Now, if people believe, tuo sila kang Ginoong Jesucristo as their Lord and Savior, mauna ang magasulbad sa tanan. That settles all things. So, mauna nga kita, nga mga anak sa Diyos,
we ought to be giving examples ngadto sa kalibutan. Kay kita mga bag-o namang mga binuhat. We are a new creature o anaaman nas pulong sa Dios o ato maninggi at sa makadaghang higayon. Kung mao na nga niya maghapon kita nining atong kinaiyang makasasala lagi ato maninggi sugutan ug atong gibiyaan kagahapon nga atong ipadayon kini nga may tungod ining kinaiyang makasasala nga built-in na nato pan masupilon magyud tang mga tao. Okay? Natural man na masupilon magyud ang tao. Di magyud mo angkon nya na po na total magkita bitaw na mao na nga gahi magyud ang uban. So now na magyud pagkwintahay sa katapusan. So anha magkita. So ang free will kaugalingong kabuton mao'y nagahatag sa tao sa katungod sa pagpili. Free will gave man the right to choose. Naara na nimo sa imo pagpili. It's a matter of choice. Now, si Adan mipili batok sa kabubuton sa Dios. Apan ang Dios dili man buot nga naagyo malaglag bisag usa. God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Haay man ang bersikulo. Klaro man na. Diya sa pulong sa Dios nagaingon ka na. Dili buot ang Dios nga naay malaglag. Kundili buot siya nga ang tanan unta maluwas. Sumaw na nga tanawar guning impersonal love sa Dios. Sa 2 Peter 3:10 nagsulti siya diha nga kani kalibutan na pagatunawon. Okay? This is going to be to be melted. Mao ba na in English? So mo ni kaning kalibutan nga atong ipuyan karon pagatunawon apan wa pa siya magdali nga tumanon kini kay gusto gyud siya nga kining siya ang Dios. Gusto pa ang Dios maghatag sa kanang pinakataas nga pasensya sa tao. Nga aron ang tao makahimo sa desisyon sa pagbalik ngadto kaniya. Mao ni gisulti diya 2 Peter 3:9. Nga di padugay akong kutlo kanimo. God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. Segundo Pedro Kapitulo 3, versikulo 19. Mao na impersonal love sa Dios. Mao na nga magkasabot na ta for God so loved the world. Karon, ug maingon ka og for God so loved the world, unya imong tangtangon ang pagbati anang pulong nga love. Karon, makaklaro ka og bantog rang gilove sa Dios ang world. Impersonal love, di ay kadto ang iyang gigamit. Diha, para sa kalibutan, aron lamang ang kalibutan, matagan og kahigayunan nga makahimo sa unsa sa saktong desisyon. Right there. Saktong desisyon. Apan si Adan nasayon, exactly nasayon what he was doing when he sinned sa iyang pagpakasala. The woman did not have a clue. Wag yun. Wag yun siya lamang. Now, okay, atong labaso na nga itong gisgutan din hibahis tulo ka dapit nga diin maglublob ang sala kanatong mga tao. Una, ang gipasangil ngari kanato nga sala, imputed sin. Okay? Ikaduha, ang built-in anaan ng daan kanato nga sala, gitawag ta og inherent sin.
ug ang ikatulo ang personal nga sala, personal sins. Unsa may gisulti diya sa 1 Corintios 5:22. Nagaingon kini sa Bisaya, kay maingon nga diha kang Adan ang tanan nangamatay. Maingon man usab diha kang Kristo ang tanan mga buhi. Tanawa ra na. So, atong makita ang pagkahimugso din sa kalibutan is the moment of attainment of spiritual death. Ato naman hindi patinaw kanimo, ato giyapong balikon. Therefore, the moment nga ang bata nga nahimugso, nabuhi sa physical, mamatay po siya spiritual. Physical birth is the moment of attainment of spiritual death. Regeneration, ang pagpagkatao pag-usab, you must be born again, is the moment of attainment of eternal life. Kita nimo? Kinahanglan mas malipay ta kung maluwas kaysa ipagkatao. Unta ba? I mean, sa atong pagtuon ron, di ba? Ug imong tanawon, kay kung makadawat ka niya ng kaluwasan, pinaagi sa imong pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang, ang resulta karon duha na baya ang naangkon mong kinabuhi, physical o spiritual. Di pa kaan ang duha na ng imong kinabuhi nga niadtong pagkahimugso nimo usara may imong kinabuhi, kay ang usa nimong kinabuhi patay man. Kasabot ka? So sabta na. Now, asa man ka, gusto ka usaray kinabuhi o duha? Now, ayaw kung ana lang kus usa. Natanawara. Mao nang usahay kung imo yung tanaw ng mga kamatuoran sa Biblia. Pagkagrabe yun. Yano kayo, di ba? Basta kay klaro yun kayo. Maong magatawa lang yun aning ubang mga tao nga moingon og di ko mo to. Murag mas maayog magama ko ako. Nahala, sige. Paggamag imo. Sige. The gospel is the good news. Ang maayong balita sa kaluwasan that the barrier between God and man has been removed. Gitang-tang na. Mabitaw ning isyu sa sala. Kay sala man ning atong giduputan karon nga mao ni makalawgaw sa atong espiritual ng pagkinabuhi. Kaya ang ato kung uluhan sa atong gisgutan, how to be truly happy in life. Sa man nimo pagka tinuod nga, pagka malipayon kung naan ang mga babag ng mga sala. So, mo ni atong gitutukan. Mo ni issue sa sala. Kay sala man ni atong giduputan, atong makita. Pagkalayo ras tinuod ang issue sa sala kung maghisgot na tabahin sa kaluwasan o maghisgot tabahin sa Diyos. Kaya ang issue sa sala, layo ra kayo sa tinuod. Kaya kining issue sa sala, dili na isyo tungod sa kibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Dili na isyo. Apa natong makita ni ining tanan nga atong isgutan, suod ning atong higayon karon, kung unsa gyud ang gibuhat sa Dios aron mawa ang isyo sa sala. Ang hustisya sa Dios created a barrier, babag, tali sa tawag sa Dios. Sa diha nga si Adan ug ang babae nakasala, nalaglag dito sa hardin. This barrier is based on spiritual death. Every person is born behind the barrier, and the justice of God maoy point of reference for all mankind, alang sa tanang mga katawan.
The justice of God the Father created this barrier. And only the justice of God the Father can remove ining maong babag. And He does so by the salvation work ni Ginoong Kristo dito sa cross. Pinagi sa imputation and judgment of all our personal sins in human history dito kang Ginoong Kristo. 1 Pedro 2:24, Isaias 53, 5 ug 6. Ang butog na pabagyoy mas klaro ining atong gitun-an bahin ini. Napabay mas klaro nga pagpasabot may tungod sa gibuhat sa Dios alang kanatong mga katawhan. Aron kita makaangkon niya ng kinabuhing wala na katapusan. Alang kanako, wa nagyoy mas klaro pa ini. Gikunis-kunis, gitipik-tipik, gikuy-kuy na gining pagtuunan ini. Ang tanan nga gihimo sa Dios, ang tanan nga kahimtang sa tao. Mao nang makaingon gyud ko. Wa na gyud tay ikapangulipas. Wa na gyud tay excuse ini nga di na to maklaro ang kahimtang og mapasabot sa uban nga buot makasabot bahin dining maong kahimtang. Atong nakita sa ato nang hisgutan miaging mga higayon bahin sa pagtulunan sa doktrina sa sala. Diha magyoy panahon atong giduputan to nga ang sala resulta kini sa nahitabo sa karaang panahon dito sa paraiso, sa hardin sa Eden ba. Atong nakita nga ang sala nga ania kanato karon kini nagagikan pa ni atong karaan nga panahon. Ug sa duha ka pamaagi kining maong sala gidala gipas-an sa kinatibuk-an nga katawhan o sa matag usa ka tawo nga ipakatawo ni ining kalibutan. Ato nang nakita sa miagi nga ang usa ka tawo nga ihimugso din sa kalibutan. Doon na siya kinabuhi, physical. Apan siya spiritual nga patay. Physically alive, but spiritually dead. O gato sang nakita ng kinaiyang makasasala, old signature, na diha kanato. Sumana sa atong mga bersikulong isgutan, bahin ini. O gatong nakita usab, ang original nga sala ni Adan, gipasangil usab kini nganhi kanato. Sabot? Gipasangil usab kini matag usa ka tawo nga ipakatawo din sa kalibutan. Ato mangong nakita ang kombinasyon ni ini sang ditang tao, gipakatawo din nga spiritually dead, spiritualmente nga patay, although physically buhi siya. Ang resulta ni mao nga ang kinabuhi mo gihatag nganhi kanato physical life, o gihatag ngani kanato apan kuyog niya ng physical nga kinabuhing gihatag kanato, gihatag usab ang original nga sala ni Adan nganhi kanato. Nakasambot ka ba? Ang atong physical nga kinabuhi, totoo kini, our physical life, anha gini makita nato sa atong kalang. Apan ang original nga sala ni Adan, Adam's original sin, anha kini makita sa atong lawas. Tungod kay ang gikargahan ning original nga sala ni Adan, mao man ang kinaiyang makasasala. Mao nga atong makita karon kung unsa kining hitabuha. Kung unsa gyud ning nahitabo natong mga tawo karon, o kung unsa ang katuyuan nining maong kahimtang sa tawo. Karon, we have been discussing about sin, okay? Kung atong nakita na, in fact,
diha na diagram bahin ini og ato nang nakita nga kining maong kahimtang mahitabo sa tanang tao nga ipagkatao din sa kalibutan. Huwag yung maigsimted. Then, of course, kining paghatag atong tawag ni imputation, pagpasangil, or paghatag atong makita nga kining kinabuhi nganha sa kalag ug ang original nga sala nganha sa atong kitayong magkasasala. Now, sa di pa tamo liskuhag o moriak ani, muingog, di man gud ako'y naghimo sala nga nung ipasangil manaho ang sala. Naginganlan gud na og Adam's original sin. Si Adan ra unta to nga nung gipaapil pamampugo mo na pangatarungan sa uban. Now, paminaw, atong makita nga mao kini karon ang giabot nga kahimtang sa tao. Tungod kay di gipahimutang nga pamaagi ang Dios aron ang tao makaangkon og balik. Reconciled. Makaangkon ang tao pagbalik niya itong original nga kahimtang sa tao diyang gi-create ang tao. Hinamdom ka. Ang kahimtang nga, unsa? Perfection. Hingpit. You see? Now, apan di ka na may tabo din may tabo lamang ka na kung matuman ang tanan nga mga requirements alang niini. Now, may mga requirements. Now, gumikan kay gibuhat man gud sa Dios ang tao nga hingpit, perfect man. Ug tungod sa pagkahingpit sa tao, ang tao dunay pakigkuyog o pakigsandurot o pakigambitay sa Dios. Because man was created perfect. Therefore, man had that fellowship and intimate rapport with God. Ang tao dihay direkta nga pakigambitay uban sa Dios. He had a direct fellowship with God. Apan tungod sa pagkalaglag lagi sa tao, kini nga maong direct fellowship naputol. Sabot ka? Naundang, nahunong kini. Ug ang mihunong niini, dili ang tao per se, kundi ang Diyos. Sanglit ang Diyos may mibutang ug ali o paril, gumikan kay misupil malagi ang tao. Na, I hope you understand what I'm saying here. Ako lang ipanginawag nga na tuhog yun mo, kining puntuha. Ato lang ning gisubli, maghisgot, aron ato makita og klaro kini. Ug tungod sa kahimtang sa tao, tungod sa kahimtang ni Adan, ang resulta mao nga, ang matag usa ka tao nahimong kaliwat ni Adan. Yes, gikan man tang tanan ni Adan. Okay? Ug ang tanang kaliwat ni Adan, magakarga o magatangag sa original nga sala ni Adan. You see? Apan gihimo kini sa Dios tungod kay ang Dios nagpahimutang pud siya usa ka kahigayunan alang sa tanang tao. Kung dili ingon ini ang kahimtang sa tao, di man pud maangkon. Di man pud mapahimutang sa Dios ang iyang plano alang sa kahigayunan nga ang tao mahibalik, mapasiguli ngadto sa Dios. Nahimula gud ang tao gikan sa Dios, gumikan sa iyang pagsupil. Ug tungod niadto, ang Dios naghimo og paagi aron ang tao mahibalik, mapasiguli lagi ngadto kaniya. Tingali mangutana ka, ngano man gumay naingon ana man na. Uban pa mangutana. Naingon ana kini tungod kay mao man gud ni ang isyu ni Satanas. Kung hinumdum ka, unsa man di ay ang nitabo ni Lucifer? Well, si Lucifer,
Paminaw. Si Lucifer misupil po batok sa Dios. Remember? Tungod kay ning supak mamudto si Lucifer. Gituggan man to siya pagka kanainon lang nato sa usual to gigamit. Nigtugkad siya pagkambugiro. Kay misupak man ni siya. Mikontra man siya batok sa Dios. Ang Dios mihimo og paghukom. God judged Lucifer ug ang tanang mga anghel, mga manlunda kaming kuyog kaniya nga kini silang tanan itambog na dito sa kalayo. Apan ato makita suma sa previous nato nga mga pagtuon nga kini si Lucifer mihimo lagi og pag-apilar, apil ug tungod niadto ang kalayo na naanabaya ang kalayo na ibawat ang anak. Okay? Ang kalayo na karon kay giandam naman kana sa Dios. Giandam na kining kalayo. Giandam na sa Dios para ni Lucifer o ang tanang mga anghel na nanguyog niya 1/3 ang ginaganon. Apan matod pa ni Ginoong Jesucristo, kini nga maong kalayo pagasudlan, inigabot na sa katapusan. Di pa karon. Samtang ang tao aniya pa, apil ang tao, samtang aniya pa siya kasaysayan sa tao. Samtang ang kasaysayan nagadagan ng tao ana. Ang kalayo giandam na. Giandam kini alang kang Lucifer ug sa iya mga manulunda, mga demonyo. Why? Tungod kay si Lucifer ug ang iyang mga anghel, nahinukman naman lagi sila. They have been judged. So gihukman na sila. Tungod silang nabuhat, nahukman na sila. O gipakita sa Dios ang hinungdan ngano nga si Lucifer pagasilutan. Kini-isyu naman si Lucifer nga, ikaw may gabuhat nako, ikaw may gahatag sa akong gahom, ikaw may gabuhat nako ni ining tanan, ug sa human nga nagliho ko sa akong kagawasan, sa akong kaugalingnan o kagawasan, imo na akong silutan ni noon. Dili baya ako ang naghatag nako ining tanan nga mahimo. Ikaw ang nagbuhat, nagmugna nako niya. Imo na yun kung silutan tungkol kay ako lang gigamit ang imong gihatag nako. Mao to'y appeal ni Lucifer. Kasabot ka? Ang mao to. Mao tong miingon ang Dios og, okay. Okay, Lucifer. Akong buhaton ng tao karon. Ug akong ipakita nimo og nganong silutan ka nako. Mao na atong trabaho karon. May bawo ka ba niya na? Mao na atong trabaho. Mao ka na atong trabaho karon atong tulumanon. We are here because we are going to resolve the angelic conflict. Paminaw ra God. Mao na hinungdan ngano nga bililhon kaayo ang tao. Mao na ang nakaimportante sa tao. Ikaw, ako, kitang tanang mga tao, importante ta. We are important. Mao na naka-importante ni mo tao tungod niini. Ayaw biya pag-una-una nga tungod kay buotan ka, tungod kay maayo kang tao, mao na importante ka sa dili na. Way labot ng imong pagkabuutan o pagkamayang tao nimo, wala. Inumdumi kini tao. Aniya ka dinhi gumikan sa usa lamang katuyo. Unsa man ang tuyo? Aron sa pagpamatuod to prove nga si Satanas sayop sa iyang pag-apilar. Ngano man? Nganong sayop man ang iyang pag-apil? Nganong kitang mga tao makaprobar man? Tungod kay, paminaw, makaprobar kitang mga katawhan nga sayop ang apil ni Satanas tungod kay ang
numero unong isyu nining maong kahimtang unsaman. Unsaman. Kabubuton. Volition. Buot ipakita sa Dios ngadtong Lucifer nga bisag tinuod nga ako mao'y nag-create og kabubuton matud pa sa Dios ug akong gihatag kana nimo matud pa sa Dios, ikaw na'y responsable, you are responsible, accountable, and answerable niya ng kabubuton nga akong gihatag nimo. Nganong ako pa may imong pasanginlan? Akong iprobar na nimo. Buhaton ko ang tao. And here is what happened to man. Mo tayo hinungdan, ngano itong gibutangan sa Diyos o kahoy. Nga diyan ang bunga nitong kahoy, mo'y pag-ilas maayo o sa dautan. The tree of the knowledge of good and evil. Sa tuyo. Sa tuyo, nga paggamiton ang tao, sa iyang kabubuton. Mupili ba siya sa pagkaon niya itong bunga, ha? O, dili. Kita ni mo? O, wapabutangi sa Diyos. Bawa ka? Kaya og wapabutangi sa Diyos o kahoy ang bunga niya tumoy pag-ilas mayog dautan, o sa may gamitas tao. Sa iyang kabubuton dito sa Heart Dissident. Kita ni mo? Usara yun kakahoy. Usara ka butang. Usara ka kahoy aron ang tao makagamit sa iyang kabubuton. Ungod sa initabos tao. Nalaglag. Nalaglag ang tao gumikas iyang paggamit sa iyang kabubuton. Kita niyo mo? Noon sa may sunod. What is next? Ang Diyos may develop karon. May mugna siya karon og plano. He put up a plan uban sa tuyo nga ang tao unta may balik mapasiguli ngadto kaniya adto sa Dios. Apan ang tao makabalik lang ngadto sa Dios pinagi sa iyang unsa na kabubuton na pod. Kabubuton gihapon. Tungod kay gibutan man sa tao nga siya malaglag, kinahanglan nga butan pod niya sa tao ba, nga siya may balik ngadto sa Dios. Apan ang pamaagi nga siya makabalik, mapasiguli ngadto sa Dios, usara ka paagi. There is only one way. And this one way, iyaha kining paagi sa Dios. Dili antong paagi. Dili paagi sa tao. Paagi kini sa Dios. Apan, na may problema ning bahina. Unsa man. Si Satanas, nga mo'y nagaduma sa kalibutan karon, siya man ang Diyos ng kalibutan. Diyos ba? Gamay nga Diyos. Siya ang nagdumala sa kalibutan karon. Gitugutan siya. Kini siya nagapaningkamot, nagapanlimbasog, nga iyang lawgawon, samukon ang tao. Nagamit ni karon si Satanas sa tanang mga pagi sa paglawgaw, pagsamok sa tao. Aron ang tao maglibog. Maglibog, malingaw, malawgaw lagi. Hangtod, di na hinuon kini siya may balik ngadto sa Dios. Namo na. Mao ni karon ang problema sa tao. Gilubog ni Satanas ang tao aron mababagan niya sa pagbalik sa Dios. Daw gilubog ba niya ang tubig? Aron di na makakita klaro ang tao. May hinungdan nga naanay mga tao mo ingon og mao ni atong buhaton aron ta makabalik sa Dios. Uy. Magbuhat. Muning uban, magbuhat lang tag maayo. Dili igo ang pagtuoy. Di ba diyan na paglubog sa tubig? Di ba? Paglawgaw na sa tubig. Pero di na makaklaro ang tao. Eh kung natong tanahon ang katinaw sa pulong sa Dios ug ang iyang kamatuoran. Why hinungdan?
dili mo apiktar nato ang kalubog sa tubig tungod kay ang katinaw ana lamang ang katinaw sa kamatuoran diha sa pulong sa Dios. Sabot? Kung ang pulong sa Dios mo'y atong tuuhan, kung ang pulong sa Dios mo'y atong dawaton, klaro og tinaw kayo kunon sa gyud ang tukmang paagi. Apan ang Dios ni kalibutan na gamay nga di Dios, ang kalibutan nga si Satanas, nagabuta kanila. Na may bersikulo diya sa Biblia nga nagsulti nga si Satanas mo'y Dios karon ning kalibutan na. Ug tungod ni ana, kini sila mukuyog sa pagkalaglag nining maong mga anghel. That is why the Lord Jesus Christ will say niini nila, pahawa kamo, wa ko kailan ninyo, mga magbubuhat og dautan. So, kini sila gitambog dito sa kalayo, nagiandam ra unta para kang Satanas o iyang mga demonyo. So, it's only a matter of choice. Husta? Ilamang gidesisyonan nga mo adto sila dito. Sila ang mihimog desisyon. Makita yun di mo ang kaklaro sa pulo sa Diyos. Nga sa matag gutlo sa atong kinabuhi, volition ang kabubuton gyud ang atong giatumang. Gusto? In fact, I always emphasize here nga all of life is decision making. Decision. Decision. And we are all a product of our decision. Gusto? Mao nagyatagan yung kaygayunan sa Dios even during the tribulation period. Nga nagkaguliyang, nagkabuang-buang na ang kahimtang sa kalibutan, muapil naman gani mga anghel sa pagpaklaro sa unsa ang paagis kaluwasan, panbisan pa niya na. Daghan lang yapon ang mga taong salikway. Nagyan. Yamid lang yapon, moingog. Mamuana. Di mahimo na. Kini mo ang natong buhaton. So, here we are. Seeing, nakita nato, nganong naingon ini ang kahimtang tao. Gumika ni ining tanan nga atong giasoy karon. Ato naman ang tuki ba gisgutan. Di paduga pa nato nga gihapon ni gisubli. Ug busa tungod niini. In fact, ang ngaitang magpasalamat nga naingon ini kita. Kaya ron makagamit kita sa atong kabubuton sa paghimog desisyon kung ato bang sulbaron ang mga problema pinaagis pag dawat sa solusyon nga gihatag sa Dios kanato o ato bang isalikway. Unsa may gisulti sa Roma 5:12. Unsa man? Wherefore, as by one man sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned. Ang tanan. No excuse. Ang tanan. Mao ni tinuod nga kahimtang natong mga katawhan. Mao nga di na lang nato lubgo ni ug sagulan ug magbuhat day ko mayo ning kamot day ko mao ni akong buhaton dili na tungod ning atong makaluluoy alaot nga kahimtang ang atong kahimtang patay tang tanan kadungog ka gitang tanan mga kaliwat sa katawhan patay tang tanan. Unsa man ang bersikulohan nag-ingon diha? Roma 3:23. Kaya ang tanan nakasala. For all have sinned and come short of the glory of God.
O, for as in Adam, all die. Mo na spiritual death. Mo na kini ang atong giingon. In Christ, all will be made alive. So, kung natao ka lang o kausa, mamatay ka kabila. Kaduha ka mamatay. Physical o spiritual. Apan kung natao kas makaduha, kapila ka mamatay, kas ara, physical ra. You only die once. So, ang pagkatao nato ni ining kalibutan na, usa na kana kagarantiya nga kita patay. Ang pagkatao nimo nga buhi nining kalibutan na, garantiya kana nga usa ka patay. Sabot? Ayaw pagkalibog anak. Sublion ko sa pagpatinaw ini. Your being born physically in this world is a guarantee that you are spiritually dead. Kay gipagkatao ka mang buhi physical din hining kalibutan na kana, mao'y buhing pagila nga ikaw patay. Sabot? Now may I repeat to state the principle here and listen. Paminaw. If you are born once in this world, you're going to die twice. But if you are born twice, you will only die once. Sabtag na. Understand that. Inaut di na ka na nimo malimtan. Inaut na sil-sil na ka na diyas imong galamhan. Okay? So physical birth is the moment of attainment of spiritual death, while regeneration is the moment of attainment of spiritual life. Klaro man na kayo. Kaya binimo, ang kinabuhing dayon, eternal life, is an indication that you now have a spiritual life. Gusto? Ang mayong balita sa kaluwasan, the gospel, is the good news that tells man that the barrier between God and man has been removed. Ang paril babag kanang tali sa Diyos o sa tao, nabungkag na. Ang sala, dili na isyu na mo na. Dili na isyu ang sala sa kung bahay sa kaluwasan. Why? Tungod kay gisulbad na ning tanan sa Dios. Sabta kina, gisulbad na sa Dios. Naghimo ng solusyon ang Dios ni ining tanan. Ang buhato na lang sa tao mao, ang pagtuo, pagdawat, nining maong solusyon sa Dios. Ang tao, igoras pagdawat. Igoras tao sa pagdawat, pagtuo sa gibuhat, nga solusyon sa Dios. Maura. Sabta na. Gumika ni ining tanan, ato nang nakita nga ang maong lihok sa Dios, pinasikan kanas iyang pagkabalaan, righteousness, justice, and love. Kining tulo. These three characteristics sa Dios, attributes, compose sa iyang pagka-holy. Okay? Now, the justice of God the Father called for the imputation of all sins of the human race. Ngadto kang Ginoong Kristo dito sa cross. Sa laing pagkasulti, tungod kay di man ta makabayad sa atong utang sa mga sala. For the wages of sin is death man. So ang kinahanglang mobayad sa suhol sa sala, mao ang usa ka tawo nga buhi, dili patay. Kasabot ka? Kaya ang suhol gud sa sala, mao man ang spiritual nga kamatayon. O kinsa may makabayad sa atong utang sa sala nga ang tao patay namang daan spiritually sa iyang pagkatao din sa kalibutan. Di gyud kabayad. Unsaon man sa pagbayad sa tao nga patay naman lagi siya. Patay na siyang daan sa pagkatao pa lang niya. Unsaon man niya pagbayad be.
Di na makabayad ang tao kay patay naman lagi siyang daan. Di ba? Busa, tungod kay di naman ta makabayad, gikinahanglan ang usa ka tawo nga buhi spiritually. Aron sa iyang pagbuhat niya na ang espiritual nga kamatayon sa matag usa ka tawo, iyang mabayran kay ang espiritual nga kamatayon mao may suhol sa sala. Roma 6:23. So ang resulta karon mao kang matag usa ka tawo doon na kay gayunan sa pag-angkon sa spiritual nga kinabuhi, spiritual life. Tungod kay gibayran naman ni Ginoong Jesucristo ang suhol sa sala. Nasabtan ba na nimo? I hope. Mo hinungdan nga paminaw ini. Mo hinungdan ang imong penitensya wa na hinungdan. Paminaw ba yun ini? Ang imong pagbuhat og penitensya wala na hinungdan. Nganong ang penitensyahan pamanimo ng sala nga nahuman naman to didto sa cross. Tanawa ra God. Kung maghimog og kaana, ang imo bang paghimog penitensya, sakribisyo, mura man og kaana og nagtuman og mga kalihukan nga wa nay pos, wa nay bili. Huwag yung pagkasibo, ana, sa kamatuoran sa pulong sa Diyos. Huwag pagkasibo sa grasya sa Diyos. Huwag yun. Hugbusa, ayaw na himo ang isyo ang sala. Balik-balikon, gini na to. Do not make sin as an issue. Ayaw na gyud himo ang isyo ang sala. Kaya nga naman, tungod kay ang suhol sa sala, nabayra na dito sa cross. Hustisya sa Diyos mismo ang misilot ni Ginoong Jesucristo gumikan niya to. Ato unta gutong silot, kita gudunta. Apan wa man tay mahimo, kay patay naman lagi tang daan. So dito ang silot mudong ngadto kang Ginoong Jesucristo. Nakaroon kay gibayran man ni Ginoong Jesucristo ang suhol sa maong silot, itang tanan gawas no na. We are now free. Kita nimo? We are now free kung kini atong pagadawaton ug atong tuuhan. Apan kun ato isalikway, wa man lagi ni pagpugos, wa may pugsanay ni. Kung ato isalikway ang maong gibuhat ni Kristo dito sa cross, naibaw ka na sa resulta niya na. Our Lord removed the barrier of sin by bearing the punishment for our sins, so that sin is not an issue any longer kung bahin sa kalwasan. At warago ni ipadayon ugma, diniho na kita muhonong, ito ipadayon kining maong punto. Okay? Magampo ta. Bala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ni ining laing higayon sa among tuon sa imong balaang pulong. Matamis nga higayon. We consider this the sweet moment with you and your word. Wala gyoy ikatandi ka na mo kabililhon ini sa imong pulong. Salamat o Diyos, ni ining imong pagpatinaw ka na mo bahin sa mga punto sa doktrina na may kalabutan. Unsaon na mo pagkinabuhing matuod yung kalipay. Pleasing to you. So, salamat. Ini among Bible study, grasya kini. Pinagi sa YouTube, ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong manluluwas. Amen.